kalimot. Ayaw kalimot sa ginong ko. Mga bata. Ayaw kalimot, mga silingan. Ayaw kalimot, uy. Huwag ka mo. Uy, pagpili lang mo. Ang pia. Ayaw kalimot ba yaw? Ikaw ba? Uy, maring. Huwag ka rin kumaring, uy. Si Parinas, Pari. Wala. Ay, sige. Anak, kali. Ito ka, Pari. Kana? Ayaw kalimot. Uy, gino. Uy. Uy, kamu dia. Sipul. Tagal pinila mo, uy. Kana rin. Kulang pa. Gino. Ang pulutan. Ay, kabalakaw sa agaw. Kana. Uy, yung kalimot. Ako may tabang sa imong anak ito pagpa-hospital nimo. Ito na dinggi imong anak. Uy, nakalimot ako sa akong soundtrack lagi ko. Pag-iabot akong gihangyo. Pag-iabot. Sige lang. Importante magkinabagay ta. Kana ako'y bahala na. Uy, salamat kayo. Uy, idugang. Uy, ayaw kalimot. Uy, muna. Dagan mo kinyo. Uy, ano ba lata? Anak, ayaw kalimot. Ako na butari. Ang mga kauban na ako. Ayaw butari. Kuan lang, one boot lang tadi. One boot hain sakot diri. One boot lang kay parang sure tamo daog. Ayaw na. Ang akong kamang-kamang atong tili-tili sa mismong gabi before sa eleksyon na tili-tili ana ha. Ayaw sa karon kimapangkat ta. Bawal ra. Okay ra mga pagkaon di ko mahalata ana. Salamat kayo. Uy. Tara. Ay sige. Dali kanina lang. Pwede bang Hilom, iladon mo sa taniman ng tinapa. Oh, ngisi-ngisi ra ba ka mura ba kag butaran?